Tulo ka adlaw human mi kuso-kuso ang bagyong Tino, personal nga gibisita ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang ground zero sa lungsod sa Liloan. Alan, kumusta ang pagbisita sa Presidente sa Liloan? Medyo nabuhian o paglaom ang mga tao sa ground zero sa lungsod sa Liloan atol sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos o misumbong sila sa ilahang nahiaguman. Alas 12:30 na sa udto miabot sa Barangay Kutkot, lungsod sa Liloan si Presidente Bongbong Marcos Jr. Mikanaog siya sa atubangan sa Tiltilan Elementary School di nagatang kaniya ang mga tao. Adunay nagbitbit og karton nga adunay nakasuwat sa ilang pagpangayo og tabang. Gipabuhagay sa mga taong ilang sentimiento, ilabi na ang kagutom o kauhaw nga ilang gibati. Muupat na kaadlaw matod pa sila nga wa makadawat og ayuda sanglit sudlunon man ang ilang dapit. Aduna usay mga namatyan og naay miyembro sa ilang pamilya nga gipangita pa human gianod sa baha. Ang pasalamat ko. Kaya nasabi na ninyo si Kong at saka kay Mayor at saka kay Secretary. Alam na nila kung saan papuntahin. Gato usab ang presidente sa evacuation center ug nakikimamat sa mga tinugyanan sa ahensya nga nagatiman sa panginahanglanon sa mga tao. Mibiya usab dayon ang presidente ug wa na magpa-interview sa media. Samtang ipasalig sa DSWD nga maghatag og food pack sa mga nabiktima sa bagyo diin gisugda na nila ang pagpanghatag. In the entire province of Cebu, to include the city of Cebu and Mandaue and Talisay, ang total na augmentation o yung family food packs na nalabas ng DSWD nasa 69,000 na. And ang target natin yan, by tomorrow afternoon, aabot ng 200,000. Ako na hinabi ang ato makaigsuonan dito sa lungsod sa Liloan, no? Labi na sa interior portion, ihangyo sila in town kung dunay mga ayuda, ipanghatag, malahusan sila dito, tubig ug pagkaon ang ilang gikinahanglan. Gawas ni ana ilahang gipangayo pod, gihangyo nila kinahanglan doon na sila kanibitang malutuan kay kung doon na sila bugas, wa man sila magamit ng kaldero, doon na sila sudan, di sila makaluto kay wa sila kala kanang mga gamit pang luto gyud gikinahanglan nila og mga bisti sanglit lang mga bisti giharos giapil sa pagkaanod sa baha atol sa pag-igo sa bagyong Tino. Dagang salamat, Alan Domingo.